Napahak na ipil. Like man. Another one. Naipit na, lapit. Naipit. What's yours? Pet. Lucas. Ikaw. Ka na sina, Lucas? Ano ka na sina? Malimno. Hello, may buntag pangga. Okay ra kaayo nga akong buntag, of course, unta ang inyo food. It's very early in the morning, nagatubang na pud ta pira buyag sa presko kaayo nga mga isda. Og nakita ninyo diha nga nagready na ang maglolo sa uling. Kay diri man ta magluto sa gawas kay igang kaayo didto sa sud. Unya, uling jud ang atong gamiton kay naa matay sugba unya. Naatay tinola, naayo dubo og ang sinugba. Hello. Hello. Hi, Matt. B-Max. Sige. Hi, Sigil. Ay, Mama Mayla. Hi. Dako ang dagat. Dako ang dagat karong buntag panggaog nindot kayo nga ikaligo pero kay wala man tay tubig pang banlaw. Aw mag-urong lang ta diri sa balay so gihugasan na ni mama ang mga nukos og iyan ang isunod og kuha sa mga tinae ang mga malimno. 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 Nagluto ako sang ila supply sa daycare para sa atong duwa ka body. Macaroni, spaghetti, ambot na sinantawag. Free limit siya, free. Gihatag kay mga student na ba atong duwa ka body. Estudyante. Ay lang. Nagluto na sila. Aray ko, Bi. Luto na sang nukos. May dato nukos. Si Lolo nagluto. Si Papa mao nagluto aning nukos pangga kay naman tay giluto dito sa sulod na balimbalhin ra ko ani ako siyang videoan diri og mag-video pod ko dito sa sulod. Tingnan na doon lamini ga, takyog ga. Hinay lang ha. Luto ng foodie sa atong duha ka body for breakfast. Og para makumpleto ang atong pamahaw pangga na atay tinola nga malimno diri. Aw for sure lami kayo ang sabaw ani kay presko pa kayo ang isda. So ato lang ning pabukalon diri mga pila ka minuto niya atong balikon si Papa kay magsugba na ni siya. Dali ra man kayo ni maluto ang adobo nga pusit. Nya naghinam-hinam na ta nga mukaon ani kay murag pila naman to ka adlaw or simana nga wala ta nakatilaw og pusit. Ang pusit diri sa amo aaw dili jud ni namo kuhaan og ink or ata. And of course we can't deny nga lamian jud ang adobong pusit basta itom ang sabaw. Kay naluto naman jud ang pusit, it's time to shine na sa atong mga sinugba. As you can see pangga, dili jud ikalimod nga presko kaayo ang mga isda nga atong isugba kay sa color pa lang, pak na pak. Halata jud nga very fresh from the sea. Ako ra ning gaasinan og gamay pangga just to add taste aron dili tab-ang ang atong sinugba. Unya si Papa nay bahala ani kay naatay balikon didto nga tinula. May kimpit pa? Turo nag-away na sila. Gani, dali kay masunog ka. Kusog kay isang uling.
Ang bilangga. Hala kadugay uri kay sa atong gisugo sang kimpit. Hala kadugay uri kaay nga naglakat. Mutuyok pa gayon. Nindot ang kabuntagon. Nindot kay ikaligo. Pambot. Nagpaigad sila sa pambot. Na utan. With kuan sibuyas dahon. Yes dahon. Oo. Kamunggay. Wow, kompleto na gid ang atong tinuwa. Tinuwa. Tinola. Lami. Nanginaon na sila. Lain na ilagi kaon. Si Mate Mat. Mateo. Okay, so nakahukad na tapangga, ready na ang atong breakfast na ang atong adobong pusit, tinola nga malimno og ang sinugba nato nga sunugan, katambak og batog. Plus ang atong mixed nga kanon, humay og mais, awsog kaayo ang atong pamahaw. So tara mga unta. Pagkaon nila nga duwa. Pagkaon dula. Hi. Hi. Payo. How are you? Kau kay sunugan ta nang ikog na tangtang. Tala. Tangtang ikog. Ara bang si mama sang gidya. Ngala mi ni ma? Kuan, ang bata nila nga Tangtang ikog. Palaman diri sa Milky Ban. Libre. Gihatag sa aton duwa ka mga badiw. para sa do ka body. Si Papa kay may nabilin pa nga kuan sabaw sa kiyaha yang gibutangan sang kanon. Buyas. Mga diba? Buyas. Buyas. Ngaon na sila. Lipstick. Black lipstick ala si mama. Ikaw na dahin ko na si Bukyong ma. Ano gani sabor sila iyagi pangwon. FG agi palaman oh. Oo, sa kwan ini. Para pa naman sa kwan ni Mateo, kay Miguel. Hala mga top king. Hi Gil. Lo. Lami ang nokos Gil? Lami. Lami. Wala. Lami ang mukos. Uy, mga kuya mo oy. Simat lang. Simat. Dili siya mo dawat kay may mabungot-bungot. Sige na. Lami. Gamay aton naman sa Ayos ka. Lami. Ay. Tinuwa. Kaon man lagi na sila yung black lagi. kalimutan. Umot naman pa.
Ngabil ni Gigi. Ah, wala. Binokos. Ay! Sayang, sayang. Sayang. Wala ako pa cute. Mga unanay kami. Bye-bye. Bye. Simat lang. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Lami. Simat. Bye. Bye. Simat. Bye-bye. Ang Bye-bye. duwan. Bye-bye. Bye-bye. Sabi ko inyo, damay sa inyo.